Karon mahitungod niining upat ka mga batanong lalaki. Ang Dios naghatag kanilag kahibalo ug kabatid sa tanang kaalam ug kinaadman sa mga Kaldeanhon. Og si Daniel may maayong pagsabot sa tanang mga pananawon og sa mga damgo. Wow, pagkanindot mga igsoon. This is actually a general statement kung unsay nahitabo sa mga katawhan sa Dios. Labi na gyud ining upat ka mga batanon, mga kaigsunan, latas sa mga pagsulay, pressures nga ilang nagian in a foreign land, mga igsoon. As part of the introduction, among ipahibalo kaninyo nga ang nasod sa Israel, particularly kining ilang mga lumulupyo, mga igsoon, gibihag ngadto sa langyaw nga nasod nga mao ang Babylonia niining tungura. Ug gani ato sabna masabtan sa unahan nga kining ilang kapildihan, mga kaigsuonan, gitugot sa Dios gumikan sa kayabagon sa pagkamasinupakon sa iyang mga katawhan. Gitugyan sila ngadto sa laing mga nasod. Ug busa nabihag ang kapid-an sa mga batanon, lakip si Daniel ang iyang upat ka mahigala, mga kaigsunan, didto gyud sa nasod sa Babylonia. Og didto sila gisulayan. Wa man sila necessarily giipit, pero ang ilang pagtuo o ang ilang original na pagtulunan o relihiyon, mga kaigsunan, tinuod yun nga giligis-ligis dito sa nasod sa Babylonia. Imagino nimo, they were Babylonized, mga kaigsunan, sa bagong dapit nga ilang naabtan. And this is very relevant sa atong kasinatian karon, labi na gyud sa itong mga batanon. Gikan sa mga baryo, gikan sa probinsya, nang eskwela ngadto sa syudad. Almost the same situation, mga kaigsunan, to be educated in the modernity of times. Ang pangutana karon, ang imong pagtuo nga gibalon-balon gikan pas original, imo bang ipatunhay, mga higala? Ug sa diha nga naglampos kini mga batanon sa una nilang pagsulay, ang resulta mao kining gibasa nga bersikulo nato karon nga tibuok semana. They increased in wisdom. Gani patong-patong ang mga panalangin nga gihatag sa Dios sa ilahang pagkamatinumanon. Doc Ray, ini introductory thoughts nining atong lesson.